Yo, what's up mga kapopre? Maayong udto og maayong adlawng Domingo natong tanan. So karon mga kapopre, manuroy mi sa usa naman ning usa ka tawo. Suroy ko na mi og asa ta mon, lapo-lapo. So manuroy mi og lapo-lapo mga kapobre, dahin suroy sa mga parente, mga kagalaan ug mga kaigagawan. So, shout out sa ko ang igsuon nga si Aryaw mo ni. Kailan mo ni? Oh. Bayad din siya. Mo ni. Ere, okay sa tayo mga bayad ya. Ako'y bahala na. Bayad din siya. Zero na. So, hinahinay sa mi kay. A few moments later. So, okay guys, naabot namin diri guys sa Lapu-Lapu. Kau pa no? Wapo kayo ni. Ah. Wapo kayo ni guys. Hilap mo na. Wadi. Wadi. Kenapa di? Ini? Apa dari usang? Magilahos na guys. Kasot. So, okay guys, manood sa sa ilang balay. Balay sa ambot isa ni balay. What's up mga guys? Oh, nako ang mga apo diri mga guys. Oh. Mao ni ang anak sa kuwang pag-umangkon mga guys. Oh. Bapak, isingani mo dai? Isingani mo? Sila. Priscilla? Oo. Okay kayo. Natay mga apo bisag bata pa ta natay apo. Oh. Maliwat sa lulo. Maghilo be. Hello. Hello ba? Hello. Masa? Atau Rimon? Yoy, makuha mo na siya, makuha mo siya. Ay, automatic ha. Automatic ra. Ititiringat pa na kay Lord. Buwasan lagi. Na. Og na kay Lord. Okay guys, na to guys, pero naglipog sila sit up sa one. Hi guys! Welcome to my vlog. Hello vlog, welcome to my guys. Oh, mao ni ang atuang sit up ron. Naglipog sila sa Ay, nako. connection ron mga guys. Oh. Napol ko na sila kayo diyan. So, karon guys. Ay manganta lagi ni guys. Nag-sit up na sa microphone and then Cellphone guys. Diya kayo nagkuhan pa ko guys kanang nag-vlog ko guys oh. Sa matin ni cellphone niya guys oh. So mao niya mong sit up ron guys og mao na ba ni kamo lay bahala diha og sabot. Ay, sa. Di ba kita sa unaw? Ay, sa. Kita sa unaw. So mao niya atong headset guys nya. Ang atong biit na dito. Buliman. Okay. Okay guys, oh 20, 21 guys. Ah, ayo. Sige, 40 na. Sige. Kalian para mo tama. Okay. Wa na mawag sit. Sa may sit up. Abo na. Mau. Go na bro. Ha? Go na. Go na. Isip na. Balik na bawa dulu dito. Okay. Oh, kana. Murag. Okay guys. Okay na guys. Ah. Taning kami guys. So, mo na ka sit up ka? Ah. Okay kayo. Mo niya mo singir guys. Hot lang mo sa mo ang gig. Bisa to yung ganahan mo kuha niya booking. Dali na mo, booking lang mo dali. Halo. Ano mo speaker dali yun? Baho na na to. Ano
Hey. Nara speaker oh. Hey. Ato mo yun. Patay guys. Guys, lupat guys. Ay na charger guys. Nalupat na tong biit ko. Wala ka na charger guys. Charger guys. Kana charger guys. Pila ni guys. Oy, di mo tagamao ni guys. Ay charger guys. First time gini magkabiit sila guys. Nya. Ang pag sit up ani guys. Charger na ka. Charger Na baguhan mi sa sit up kay Wala din so. ang pag sit up ani wa pa yung kasuy ani sit up. Pero sa mga kauban natong mga vlogger dia guys, may kayo mo sila sa mo sit up. Nya. Kani sila dire Patay na. nagkuhan sila biit. Kanara po problema nila dire o unsaon pag connection sa mga biit. guys. Welcome to my raw. Okay guys. So, amo sang kuti-kuti o gamay guys. Okay mga kapobre guys. So, sit up na guys kung saon pag sit up ang ato ang biit guys. Okay guys. So, naglibo kita guys kay first time o may live sentence yung nag-aagi ko ani. Hey, check sound check. Sound check. Sound check. Ano? Na, gamay. Ano? Oh, na. Sound check. Na sa na diri gyud. Basta na dito. Na dia. Hey, sound check. Oh, na gyud. Hey, sound check. Hey, sound check. Hey. Hey, sound check. Hey, sound check. Sound check. Ano yun, Abi? Feedback ka. Ang katuloy yung one. Isa na yung speaker ba eh? Oh, na. Hey, sound check. Hey. Tiskot sa budag tagay, bata puno ang baso. Matay sa taning. Tingnan na. Gas lagi pero matamaan na yung inom. Sound check. Hey. Wala na ako. Nato lagi lok-lok mo. Oh, na din. Sugiri sino? Lagi din. Hey. Lagi din yung lighter din ba? Hey, sound check. Okay. Okay. Okay, mga idol. Hey! Mga piha. Okay. Busa mo na yung DJ Ron. Idol. Ato blakpakan. Pao man. Hindi ka palakpak. Babaw na, babaw. Busa. Natingo ka na speaker man. Palakpak ya, palakpak ya. Ato palakpakan, ha? Okay. Okay, okay. Okay. Okay, mga idol. Kasagasa pa kasata sa kawanon. Apa yung mga tawa? Oh, na biit. Okay, palakpak sa taran. Bisip ka na sa itong wala. Mana ko ba mag-call na eh. Oh, pag yun na. Oh, ba na. Oh, sit up. Hello, mga idol! Oh, tara! Okay na niya, itong sound na. Oh, okay guys. Okay na ang sounds. Pwede so. Ano eh, pwede video na eh. Oh. So, ang mukanta niya ako ah. Ano ba? Ako ah. Ah, pwede ka na i-video mo. Ah, sige, video ako ah. Pwede ako ah. Pwede rin sa ikan na. Pwede rin sa video. Idumol. Pwede di eh. Oh. Asa lang sunod na eh. Imuha lang i-video niya ako rin kanta. Okay. One eternity later. Yo, what's up mga kapobre? May buntag. Patay na buntagan yung uli mga gabikan sa lapo-lapo, musuroy. Buntagan yun ko. Sabay mo sa mga asawa ano ko nung buntagan ko uli. Anong ako nung kauli og sayo. Ako, klaro, anak sayo ko nung uli. Buntag ron. Gikan ko lapog mga alas 4:30. Naabot mi diri og alas 5:30. So kamulay bahala dia sa kong vlog mga kapobre, puro na putol ha. Ay mag-vlog unta ko kanta-kanta na mo niya.
akong cellphone may gamit og kanta. Ya. Wala sa kay kumukuha og kanta-kanta kay ug ato i-upload diri sa ato ang vlog basin sa makapiright ta. Na demonetize na rabata nya copyright pa kita. So salamat diri tanan taman. Nya kana kung ganahan ka mo subscribe diha, subscribe lang. Bye bye, God bless.